Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mary, 49 years old, minyo ug may mga anak. Nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak sa sudden change of her behavior nga wa ko mahibaog ngano. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang padung na siya mag-college. Ingon ining mga panghitabo. Ay, congratulations, anak, Sarah. With high honors na pud ka. Thank you, ma. O niya, asa magkaplano mo eskwela ini college, ha? Wa man ko mahibaw, ma, uy. O niya na lang ta mag-istorya, ana. Dong, wa kay nabantay ang Sarah? Ha? Nga naman di. Ano sa matong anak? Mura mag na inausap niya kot. Wa ko kahibaw kung unsa pero murag doon na lahi niya ron ay. Ay, mura nang hunahuna eh. Bago pa ganito nagkadawa to high honor sa atong anak. Ay, ambot lang. Basta, doon na gid ko'y nabantayan niya. Oh, si Sarah man to. Unsa may nahitabo? Nak, ngano? Nanong gipanglabay mo na nimong imong mga Lego? Makasapot? Ha? Ngano man? Di ba nga hilig man kay ka ng dua anak? Sukad man sukad. Karon pa ka sa puta samtang naglego ka. Basta, di ko ganahan, lagot ko. Unsa may gikalagutan nimo? But lang, wakay baw. Sarah. Unsa? Nga naman siya? Ay, wala gi ko mahibaw eh. Sa puto naman kayo si Sarah, kot. Di man tana siya ingon ana sa una. Wa pa man gid gani na magpa-enroll ang tudron. Uy, ano good? Hapit na ba yating klase? Maulaki. Ako lang unya tong istoryahag balik ko eh. Nak, pwede ba ta mag-istorya una kadiyot? Busy ko eh. Ay, unsa man na imong kipuhat sa imong cellphone, nak? Ganihara man gid kung nakabantay nimo god nga busy kay kaana. Na, busy lagi ko ma eh. Ay sa ko sa muka ko. Basin og nag-uyab-uyab na na. Unya, nagbuwag mao nga sa puton kayo. Kaha? Waoy. Ay, nangutan na lang kunak ba? Kay basig naa na unya mauwaw lang ka nga musulti nako. Kung naa pa, hagbay ra unta. Ang kaninang uyab. Nak. Pero may nalagi kang sa puto, no? Di pwedeng mo kalma lang ka. Samok mo kay kagod. Sarah. Unsa? Giingon anak kas pagtubag? Maulagi, pero kalma lang gud eh. Dili ni mahimo. Kinahanglan pitulo ni Bataa. Nanubra na siya. Samok man kay si mama, eh. Gipangutana na kasi mong inahan unyag samuka na ka. Nak, maura magud untay tuyo nako nga mangutana ko nimo kung kanos ka magpa-enroll sa college. Hapit na mayang abli, nak. Di ko magpa-enroll. Anira kusbay. Kung ganahan, unsa? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Dito ko na siya kay sukad-sukad. Karon pa man gyud mapakitag ingon anang klasiha sa behavior ang akong anak. Hinay-hinay, nagabantay ko nga murag depresya. Nga permi lang masuko o nya loner. Murag naa siya iyang kaugalingong kalibutan kanunay. Og aside ni ana, permi siyang mag-express og mga kalagot sa iyang mga friends. Ilabi na kung doon ay achievement in terms sa academic. Unya, Hagbay naman na siya naglikay na mo, tita. Uy, wag ka na may kahibaw kung nga ano. Usahay manggod ka na mag-story mi sa mong Facebook. Kaya maglagot siya. Dagang kasi gisulti na mo nga dili mao. unsa? Ingon ana si Sarah? Sa una, tita, no? Dili man na siya ingon ana. Uy, pero ambot pa karon. Dako naman kay siya kausaban. Mabitawang dili na kayo na siya mukuyog na mo. Mao ba? Terapi? Oh, gusto na ako siyang ipatanaw. Kay basin og naon niya na siya depression ba? Di manggod na siya ingon ana sa una. Sige, manikidlap yung cellphone. Unsa man yung gikabisihan aning bata? Lilion ko niyang cellphone, bi. Unsa man? Incel Ladies Group? Oh, unsa man ning ilang kasagarang topic? Ma? Ma! Ganun nahilabot man ka sa akong cellphone. Oh, Sara, anak. Unsa man ni, ha? Ako na silang mga friends. Friends? Oh. Sila ra may tinud-anay nga nakasabot nako. Sila ra ma. Sara. Ha? Maunay akong nakitaan siyang cellphone. Doon na siya giapilan nga community online bahin anang mga incel nga klase sa tao. O gikonsider ni Sarah nga incel siya nga klase sa pagkatao. Tingalig mo unay hinungdan kung nganong kalit kayo na siyang nausab. Ay, sakit kaysa akong dughan nga makita nga consume kay nga atong anak sa mga negatibong butang o mga kalakot. Hinungdan nga nalayo siya sa tinuod nga kalibutan. Ingon man sa atong pamilya. Mary. Misuhay ko og reach out ni Sarah bahin ana pero defensive kaayo siya. Og isip usa ka inahan, grabe gyud ang akong kaguol sa ingon ana nga klase nga behavior niya karon. Unang pangutana. Nagpost ko ani sa Reddit unya kasagaran nga akong nabasahan kung napacheck up na ba kuno ang akong anak nga si Sarah for autism. Since Lego ang iyang hilig nga duwaon ug maoragyoy iyang hobby sa una, normal raman ang akong anak sa kung tan-aw sa dihang nagdako siya. Pero karong bag-o lang, doon nagyoy kalit nga kausaban siyang lihok nga dili masabot. Posible ba nga autism gyud? Ikaduhang pangutana, gusto unta ko nga kuhaan siya og gadgets o baka ha, in moderation lang ang iyang paggamit. Pero nahibaw ko kung ako nang buhaton, musamot lang siya kalayo nako. So unsa may angay na kong buhaton? Angay ba nako siyang dadon og ipa-check up para autism? Ikatulong pangutana, kining autism, dili pa gud ay ni inborn? Kay naamang goy mga ni comment sa akong post nga late na nilang na-discover nga naa sila'y autism. Pero sa akong tan-aw gyud ni Sarah, normal siya nga nagdako ug very intelligent. Ikaupat og katapusan. If incel ang usa ka tawo, normal ra ba na? O na sila ay sort of mental health condition? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usama ko ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usama ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama ako ka drug addiction specialist. Kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga live as if today is your last day in the world. Day to day living lang ta, no? Magtigong ko ng kwarta kay para ugma. Masigwa daghan kay sa mga igsunan din mabtag ugma. So enjoy lang as long as it is not illegal, no? Enjoy lang ta sa kinabuhi, no? Nalang dato tang tanan. Sa may definition sa dato, kung ikaw kontento na ka, grateful ka, thankful ka unsa may naani mo, happy ka unsa naani mo, dato na ka. Bisa pag nakay billions in the bank, hindi ka kontento, pobre pagyapon ka bay. So, sige po kang pangawat dia, pobre lang gyapon ka. So, ang atong magtatampo karong adlaw Mary. Si Mary, no? 49 years old, minyo, may mga anak, Konsolasyon, Cebu. Ang iyang na problema kay sudden change kuno sa behavior sa iyang anak. Kung rin paningkamutan, Mary, no? Isa may mga taga Konsolasyon, Cebu. Mga, nailan, Konsolasyon, Sugod. May papaminaw dahil ni Kunsel Alna Diharme, sa Konsolasyon, Sugod. Mga Maulas family, mga Dalion family, mga Butad family dahil sa Konsolasyon, mga Guso family, mga Palugod family, musta naman mo dahil, mga Amaba, mga nasa Konsolasyon, Sugod, Southern Leyte, dili Konsolasyon, Cebu, no? Naman ko yung mga kailapon sa Konsolasyon, pero parang siya ni Attorney Ellen, taga Konsolasyon man siguro na siya, o Rumandawi, basta dihang dapitan, no? Mga atong mga empleyado diya sa Hagubiao, diya sa Eversley Drug Rehabilitation Center o the hospital diya sa Hagubiao, Mandawi and Konsolasyon bordering, no? So ako lang pa rin kamutan ninyo imong kuan Mary, imong pangutanang matubag na ako, no? May tungod ni siya yung anak, no? Unang pangutana, nagpost ko ani online unya kasagaran nga akong nabasahan kung napacheck up na ba daw nako akong anak nga si Sarah for autism. Since ligo ang iyang hilig nga duwaon ug maura say gyoy habi niya. Normal ra ba akong anak sa akong tan-aw? Dihang nagdako siya pero karong bag-o lang doon na ko'y kalit nga nausab sa iyang lihok nga dili masabtan. Posible ba nga autism? Well, ang kining autism, Mary, this is a developmental disability. Genetic o environmental ang rason niya ni. So, naa siya problem. Ang kining mga autistic nga mga bata, naa sila problem with social interaction, medyo limited ang ilang communication skill. O niya, magkuhan silang mga buhat nga pabalik-balik ba, repetitive behavior or interest, no? O nang ilang mga ginakuan. So, i-discuss lang kita nga. Do you find it somewhat difficult to understand unsa bay feeling o kuan sa uban? Mura bag blanco sila unsa bay gibati sa ubang tao da silang palibot. Nya ganahan sila lang magsulo-sulo, nya dili kayo daghang amigo. Sumo na mga tilimadon. Kung naobserbahan nimo ni sa imong anak nga si Sarah, posibleng autistic ni siya. Nya tawag ani kining define it difficult to interact with other people kung balikon kay nani sila communication problem. Sagara nila ma-diagnose before 3 years old. Nya mas maayo yung tagmadani siya sa usa ka developmental pediatrician kay para nga ma-diagnose yun, no? Kay ako mo ko kakita sa imong bata. Pero kung naani nga akong pahinganlan nga mga tilimadon, posible nga mao na autistic ang imong bata. So sa may mga risk factors ani kung naabay parente or ingon talaing anak nimo nga sakit og ingon aning problema, most likely masakit pud siya. Kanya kung medyo idaran ng mga parents, mas taas ang risgo nga magka-autistic ni mga bata.
Normal naman ni sila initially, pero after 36 months or 3 years, mo na mo manifest na makita na nimo ang kausaban. Sunod nga pangutana, gusto ta ko nga kuhaan siya og gadget o ba kaha in moderation lang ang iyang paggamit. Pero nahibaw ko kung ako kining buhaton mosamot ang iyang kalayo nako. So unsa may angay na kong buhaton, angay ba nako siyang dadon o pa-check up para autism? Yes, dalha siya sa usa ka developmental pediatrician. Nga pediatrician ni siya, developmental pediatrician. Para nga nakoy pasyente nga actually autistic child. Ako nang gitagaan og mga tambal, no. Sa among libro ang suggest nga mga tambal kanang mga risperidone, mga quetiapine, olanzapine, daghan mga kuanana ba to calm down the patient. Pero magdepende lagi po na sa edad o sa kadakon sa bata ang dosage kay bantayanan lagi ning mga pedia patients kung imong tagaag mga tambal. Sunod nga pangutana, kining autism dili ba gyud di ay ni inborn? Kasagaran nila inborn, genetic ni siya. Less percentage environmental. Kay na-discover na ako sila yung na-discover nga naa sila yung autism. Pero sa akong tanaw, gyud si Sarah, normal siya, nagdako og very intelligent. Yeah. Kasagaran na ba ni mga autistic, mga good looking ni sila, no? Ang ilalangong problema kung balikon is less ang ilang social interaction, communication, unya maghimo sila repetitive behaviors of interest. Mao na ang kasagaran nga makuha na ni. So, dool gyud mo ani og developmental pediatrician. Ikaw pa to ko tapos ang pangutana. If instead ang usa og unsa na incel ang usa ka tawo, normal ra ba na o naa ba siya ay sort of mental health condition? Autism is one of the mental health problem, developmental problem ni siya. Pareha ni siya attention deficit hyperactivity disorder, Asperger syndrome, Kanner syndrome, ano among gipangkuan sa among libro, na? O kining autism, brain problem ni siya. Nga, balik ko na sa makausapa, gikan sa pagkatao, meaning inborn or environmental. So, go and see a developmental pediatrician. Nataan na din sa Sugbo, no? Taga din hiraman ka sa konsolasyon, pwede mo na siya dalhon din sa Sugbo na dia mga developmental pediatrician nga mutanaw aning imong anak. So, hinaot nakasabot ka sa akong gi-speaker ni mo, Mary, o ngadto sa mga tanan nga mga mama, papa nga naingon aning mga problema nga mga anak. Ano, dili lang ikaw. Kaya na ako yung mga ubang pasinti nga naingon ani, ayaw lang mong paglaom kay naani mga tambal ani nga mo pa-change sa ilang repetitive behavior, no? Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko nga pirmi mong maminaw sa atong RMN program tapos katag grado din sa atong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.